Tanawan ning usa ka animation, usa ni ka situation nga what if kalit lang kuhaon sa Ginoo ang tanang mga tao sa kalibutan. Sa pila lang ka oras, hinihinay mo shut down ang mga electricity, ang mga suga, ang power source sa daghang dapit sa kalibutan. Og possible ang mapabilin ng dinhi nga mga power plant ang mga hydroelectric na mga power plant tungod kay gipadagan man sila sa volume sa water. Sulod sa pila ka adlaw semana ngadto sa pila ka bulan, daghan sa mga train station, mga bus station ang mapuno sa tubig. Tungod kay wala nay nag-maintain dinhi sa baha, ang mga hugaw ug mga basura mobara na dinhi sa mga kanal. Og isa sa nahimong usa ka dominant dinhi nga problema, ang tubig. After 10 days to 1 month, daghan dinhi ang mga hayop sa mga farm nga mga matay. Og daghan dinhi sa mga animals ang maningkamot na para silang kagulingon nga survival. Ug ang atong tibuok kalibutan mahimo ning usa ka lapad kayo nga lasang nga daganan sa mga nagkalain-lain nga mga hayop ug naningkamot sila para silang kagulingon nga survival. After 2 to 3 months, mangbuto dinhi ang mga nuclear nga mga power plants ug mahimo ding isa sa mga dagko kay nga damage nga mahatag sa atoang yuta. Sa dihang mangbuto na ang mga pipila ka mga nuclear power plants sa mga lain-lain nga mga nasod. Ang iyang radiation pa lang sa tibuok yuta sa kalibutan. Munang daghan sa mga living organism dinhi ang dili ka survive ug mga matay. After 1 year, daghan sa mga satellites dinhi ang mobigay ug mobuto tungod sa wala nay operation sa mga tao ug mohatag ning dako kay nga damage sa outer space ngadto padulong sa ato ang planeta. After 25 years, mo recover ang vegetation sa planet Earth. Mapuno ang atong kalibutan sa mga kahoy, sa mga tanom, daghan sa mga nasod ang malubong sa mga balas tungod kay wala nay nagkontrol nga mga tao. After 300 years, daghan sa mga metal nga mga structures ang mga lumpag ug mga guba tungod sa taya. Ug 10,000 years later, ang mopabilin dinhi sa ato ang planeta ang mga structures nga hinimo sa bato ug solid nga mga simento. Sama nining mga pyramids ug sa mga Great Wall sa China nga hinimo sa pure gyud nga natural nga mga bato. Og according sa science nga 6 billion years mo explode ang atong sun sa atong solar system ug mao ni mulamoy sa tanang planets nga nagapalibot sa atong solar system apil ang planet Earth. Kung tinuod man ni siya, possible mao ni gamiton sa Ginoo para sunugon ang tanang butang sa kalibutan. Ug ang Bible nag-remind ani nga moabot ang panahon nga sunugon sa Ginoo gyud ang tanan niyang binuhat kay maghimo siya bag-ong yuta, bag-ong langit ug bag-o nga Jerusalem. Wala gyud kay mabitbit gikan sa mga butang dinhi sa yuta. Ug walay laing assurance sa imong kinabuhi, si Jesus Christ lang gyud. Namatay siya sa cross, gilubong ug nabanhaw para mapasaylo ang tanan nimong mga sala. Munang siya lang ang imong tuuhan ug imong saligan nga imong manluluwas. Biyaan nimo po ng planet Earth, biyaan sa tanang tao ang planet Earth ug sunugon ni nga kalibutan. Ang importante ang imong kalag na secure, kuyog na sa atong Ginoo.